Hi guys, nagpaadyo day ko sa motoron guys kay arong mo kondisyon nag dagan kay hinay kadyo siya mo kuan bira luja mong kinahanglan ipa-check up kay pa-check up sa mekaniko. Nya kuan din siya guys. Na pangag nga ngipon sa gear. Mo di siyang kuan mo manipa, musipa siya kay mo haros ini cake kay natipak di ay ag duha ka ngipon. Guys, mo nagtipak duha ka buok ng tangtang ngipon mo siya alidanan pa siya alidanan kaya mo nagbag-o ang mekaniko pa yun yung palitan ni guys. Diyan nag mekaniko nagsugod na og taod. Mekaniko ni siya guys sa bayan sa una. Hindi kay ni hawa man siya kay ni naglain siya shop siya nang kaugalingon mong dito na Green Heights ladyo na sa bayan mong tujuon na siya og magpa-adyo kag motor. Mo din siya expert guys sa barako nga motor. Mo iyang specialty. Mong bisag ladyo layuhon siya og ari ay quality kadyo ang iyang trabaho. Mo ni lining guys alidanan kay arong mubalik agad ang kasig paghatak kay hilis na day kadyo og lining.
Ni guys, sama na si Jag tawad sa lining o idle gear. Hindi na laman ng hugtan. Diyan ang itawad nagkuan guys, natagan ng Jag clutch cable kay alidaan pod kay hapit na mabugto mo din di na mobalik kay nanay bugto na agkuan ang cable. Kaya alidaan pod palidaan kay rong humok na siya wan ikambyo ay mangambyo. Dugay na dyan mga tanan guys kay kanang itayaan na kay dugay na nga alid dahil dyan na gamitan og screw. Mga mga kuan guys na ipang alidan lining gear cable mo na nagbago nga cable gi taod. Ipaadyo kon guys tricycle kay mo ni kauban sa kinabuhi panginabuhi na mo mong kinahanglan nga mo kondisyon para hindi maabala sa biyahe. Daghang salamat sa mga way puwas ka nagmahal. Daghang salamat ninyong tanan. Mana sa speakers guys. Daya na po sa pikas ko na pa ni siya. Tune up. Tanaw ng kita na pa ni Jag. Timing chain o okay pa ba?
Daghang salamat ma'am sa imong pagmahal ug sa pagsalig. Nagkakadyo naman kalipay ma'am nga naabot ka sa among kinabuhi. Ilabi na ni Precious. Ay naay mga naay grasya nga niabot, mga grasya nga niabot. Maghatag sa Ginoo para namo. Jamaw na siya guys. Human na. Yan naman ng itaod. Nagpunta ngayon karon guys, voice over kay kasi kung makatugtog na rin shop naman sila sounds di man pwede og atang inagpangan sa kay video mong voice over ni tang tingag karon. Mga 3 ka oras rin siyang kuan guys gawa. Ang tawad na ni jag hose sa gasolina yahan na nang ipaandaran dari mo ning kitchen oil guys. Isa ka langis og 2 ka gagmay mo nag mga gipangalisdan. A few moments later. Kumanamig paadyo guys. Diyan ako pilahan na. Kaming dos kayo Gaspar. Ayun mo to. Eh diyan kong ibanan. Diyan namin richos sakayan kay Dugay man mikadyo dito. Paadyo. Endetso na mi dare nang hitamis dispatcher. Dara patakbo pangikatulon ako. Patakbo namin sa kahon. Yun na kajog. Takbo. Nadagan sa motor. Kondisyon na. Kasigan na kajog. Salamat kajog ma'am sa blessing. Arang lojag pila guys. Isa na ka oras ka pino pa may kagawas.
Puno nag tricycle sa ano terminal. Amore pasok guys pati opisina kay libor day. Mga raming awa. Kay init aginan siya ron. Parang inita. Kamu deh guys, yung sa medyong lingaw. Ako sa tricycle. Din ako sa bahay guys, nipalit man ko karing baka kay may ning sponsor. Kay para ko ng upaw para pampagatas. Naman ni sagol. Saging mais, pitsay. Yan na, bukaw na gininit guys. Ato na ning ilunod. Yan na guys, nalunod na karne. Ato na ning pa bukawan, palat-ana na. Dugay pa ning latan guys mga sa kaura siguro pod kape. Masih may ipit pagkasol. Yan na guys. Nga nami guys. Nakasawsawan guys. Hindi. Wapo na salamat sa sponsor. Storya kay nakapalit ni tugtog sa karning baka pampagatas ni upaw. Pampagatas po ko ng baka. Diyan tayo itong video karon guys. Salamat yung tanan. Inaot hindi mo magsawa sa pagtanaw sa among vlog. Bye bye guys. Peace.